Sa katong pa naka-subscribe diha. Subscribe na. Dapat. Nyaman yung Ang tudyo mo. Ay, pinakabanggiitang muwag tudyo. Kimcho. Kimboy. shout out sa tanan. Oh. Mag-ayag sa mi, ayag sa mi. Ay, pinakabanggiitang muwag tudyo. Kimcho. Kimboy. Shout out sa tanan. Oh. Mag-ayag sa mi, ayag sa mi. Mag-ayag sa mi ani. Yan na ang pagkuha sa tudyo mo, pagkuwas tunok ba. Ayago nagsako. Pasensya na guys ha, kay wa may ka-video pagkuwas tudyo ba. Kay mabasa kay ba cellphone to bartohon ra, mabasa, guba. Liso na mabasa, mao nang wa may ka-video pag sound. Baka naman. Na. Oh, ang kalkan loy. Ah, ikan. Sa wahi mo sa. Ha? Hato sa ba? Daga to jong gamay ra, ila badido naghanap badido. Ano to libot tamad to? Ha? Dagan ito ray. Nagagad kung dapi lagi kay idip kay saan mo sure siguro. Asa Kim? Unod na. Ay na yelo. Ah, klaro ani. Nya. Ano kirbo probinsyano? Mga islahanon ba? Na? Kinabuhing islahanon. Kaway sa daan. Mora ni panguhaon na mo. Sa katong pa naka-subscribe diha. Subscribe Mura na. Dapat. Nyaman yung Nyaman yung Kuha. Ni. Karagko ra ba jud? Ha? Ko ay kuan. Pila ka mo? isa. Was. Kanang ay Sami. Ano sa sami? Ka na. Mo na yung mastermind ay. Wajo ka pilin sa panahon ron. Na. Tan dunga polis mama, nay bawon ni Juloy, way bawon Juloy. Boto kay dungan. Ah, dag bahaw na lang mo kanuan ni, wa ka dungag. Ah, dag suka. Moro to. Nagdungag sa mama, abot lang hubas sa baron. Kawin balik ba kay? Ago ano pa, to lainas mama ug mauwahi to. Tigid ko na to ba? Bawo ganun. May na lang mo jud ni silang Laura jud mo jud. Pagdali mo kay nahurot na. Oo. Na. Klaro ana. Uli na te kay paborito ba nimo? Oo. Asag unod bi, tanaw bi. Nahilis. Ani karagko. Gato gwa pa to. Ang uban ko dabi kay to ako din badido. Ang uban na po kabuk. Yung siya. kay balik pa nang ilag. Labig 15 kuno kamo. Duga sa mo. Langgan ako may mga buhok. Ingo ba matay dabi. Di o magay sure mo lagi mo. Na iyo basta nga. Wa man boy klaruat. Wabot ko klaro. Katong kita ba dati duha ba no? Dungan kin pud ang may mga apas na. Nagdungan namin, nagkuha ko sa silib ba. Abi ba mo uli kanang Balik usaka. uli. Lili si bulili. Asal kimboy. Uli man abi balik. Oh, dapat boy.
Oo to. Tadag after sa humagkaon na. Saging ini sali nga. O kartus laging. Oo. Ay to. Bali ato. Dili na kayo boy. Ah. Ta GoPro ni. Taka dili na makakasaw. Ha? Wali GoPro lagi nato cover ani bilhin pud nani cover. Impi mo jud ko impi. Di ko palabi ana. Ati. Di ko palabi. Kaon. Katong kan ba? Mura bagbag. Uga to de. Nindot. Ay aho pero Buslot na mo kim. silot halagi. Natigil lagi labog man ako. Unsa ka magami sa kabuo. Gilabog mapuli ka mo. Ko sa pag adyo. Timbir mo kumati do. Siguro do mo mo. Ano ko tong bide. Wala mo tan do lang mo. Wala mo silip ba. Oh yeah, so. Wow. Wala mo sulod mo. Wah. Basta nang napil ka hugon silip ko ni. Wah, nanti na kabir na. Tingis gini ko mga baro ba. Mawa ng baro. Arang pingis sa Mami ni lajo agi baktasan. Kisa to ba malan sina to? Ba? Gila. Bira na lang mera. Sakto ko sa gidada karon di ba tanaw. Ato sa man kay tabra ni. Tabra po sila ni. Nangadyo na. Kisa pod. Why cook day? Why cook? Dol na laman do? Ngutang ta. Ay mami kuno bang kausa? Ato ta taluloy. Ato ra dito lang. Usak ba? Imo sa lagi nga mamutong ta pangita lang mag na panguanan kanang mukatkat ba? Oh. Lagi. Ja, Dati ko ni Jug butong mauban ko ni Jug. mao. Dito lang ka timplahan. Dili ka. Ato timplahan. Mangutang lagi tagkuan lagi timpang timpla ko no. Saka tar timpla o ubos, diri ubos. Ato ra babaw kay kung diri ubos siguro tipaka na wa na. Para sa mga nato bang. Nato da. Iglog sa kuan na. Usa na makabasog bahid. Ang mangga usa ka sulupid dagan. Mag-abot ngar ko gamay na ba ni?